Sa imong test rider nga, musud ko katabang sa imong isaan day. Ay, ito bahala. Ha? Ito bahala. O ni bahala. So, Batok-tukit. ha? Maski sa paghiwa. Pagbuo. So, see you guys. Tataad kayo. Timing dyan guys. Nga na made si nanay. Ako na lamang yung pamid. Una pa na yung ganina pa ni Abre. Mana lagi day? Ha? Sinang naon sa may naon pero kaya kang naon guys nama hindi naman ang putig naon wala school bus hindi na dahil kadang sarap ang pagwapa, masobrahin ang pagkaputi. So guys, karon pa ko nag-exercise ang daw na sobrahin ang butang. Nada ini daw sa lahat. Bilahan na day? Ha? Kamu Duterte? Padong kosan guys, nayahang bago nga mo, magpamihid na naman ko. Pamihid ko daris diyang im. Pamihid lagi ko. Maka Daradag Barangay Guadalupe guys. Barangay Guadalupe. Birama. Kato deh, para dito pilihan na guys. 30 man. Katong 30 ba ni elementary ka po high school? Ah, 30 lagi nakasuwat. Pilihan ni 30? Sa mong test rider nga, musud ko katabang sa imong isaan day. Ay, ito bahala. Ha? Ito bahala. O ni bahala. So, batok-tukit. ha? Maski sa paghiwa. Pagbuo. So, see you guys. Tataad kayo. Mga play kog mi daris diyang im. Madan naman ni maka tabang-tabang inagmay. Ayun. Pamiyad na lang ko dari. Naalat na ba di kalaman siya. Ngawat tabi. Isa ka tagida dani. Ngawat ko. Ako nagkakasul, ngawat ko. Ako ka nagkasulog katulong, ngawat na. Ang dagki. Dede dake. Naman si ngawat. Sila magkatulong.
Nalir silang ko andak ang sambong dani day oh. Ninglegdas na lang ilang garden. Pag may samok-samok. Naragay sang gihatag nato ang moto na takabuhi eh. Ya. Kasi nga lang ilang iro. Lasso. Yan is lasso dia. Lasso. Iwago na ini. Lasso. Paano makalimid? Wala na siya din. Ha? Bao. Ito lagi. Pinapanimid. Hindagan na nag-apre. Kasi may CR ang maid. Isa pa. Wala lagi na maid. Ako ni maid na ron. Wala na maid. Ako'y puli. Wala. Tagpilag buwan na. Tag 100,000. Ibawa lagi na diha. Wala na maid si nanay. Timing dyan guys. Nga na maid si nanay. Ako na lamay pa maid. Una pa na maid. Ganina pa ni Abre. Wala lagi dahi. Ito sa'yo po. Tawagin nanay na. Hinta na isang bagong maid. May bagong maid din nanay. Dahil na sud na. Okay na po to si... Saan na to? Din? Ka? Oh. Nasa gawas, ablihi ko. Ha? Nasa gawas. Sa balay, abdiri? Oh, ablihi ko. Wala ka sa video? Na ako sa gawas. Yung kaplay nag-mid. Naasa imong mid. Oh. Naasa mid. Nasa video ko, ablihi ko. Ablihi ko. Nasa video. Wala yung mid na eh. Bangka po din. Hala. Ako na lagi. Uya po no? Ano lagi sa mid eh. Kasi ni Abre. Iyaan na siya. Ano eh? Wala ka-agwans. Wala ka-agwans lagi. Masa kayo nakatubag ni mo, day? Wow. May katong lutuan niya pagkaan niya. Ay guys. Uy, yan naghanag iba. My gosh. Uy, kada kagbunga. Nagana no? Hala, day. Tingin sa day. Butang sa inununan. Kiputol lang gani na dahil ako kila. Kagbunga. Uy, ah. Guys, so dagang kagbunga, oh. Dagang kagbunga. Butang na si inununang isda. Ibutang na sa isda na eh. Kamu makini mo, madalan na yun. Huwag ko plastic. Unya na nay. Unya na, nay. Unya na, nay. Unya na. Di ba unya na ba? Hala, nagana. Ah, guys, oh. Oh, guys. Kasi kayo, kung agi nadala na ako dito simbahan. Alaga ng iba. Daras ang bagong amo. Uy, kinukadaghan. Himus. Ha? Hey guys, ang daghan ng iba, oh. Dari ko dari guys, kaya nanapagdara ko bagong amo di ah. Grabe na ka nagbunga. Lami ni ka isa gulog.
Inan-inan. Nabaliktad na yun kay gamo naman yun nanilig. Ha? Parang nagbunga. Imus. Isliman ko nagtanaw. Kanin ni balingbing nang ibabaw. Balingbing. Na-fix day. Na-fix. Muli rin ko sila kay watang sa pagbayad ng muna nag-aambor si Ilig kami 50,000 Komisyon. Tay! Ugma pa siguro may makauli. kagi mo nga bilhin dito luoy na yung sararon Tamang tigbog ka. Sabi na, tamay na kang lutos. Ay, luto unos rip. Huwag magluto. Mabuntas. ay Art ice cream. Iwadat mi ice cream. Paglakaw, ano, bugnaw man. Bugnano. Ang kinina. Di ba bugnaw paglakaw nyo dahil? Laminay. Ay lang lugdog. Laso, bye-bye. Bye. Thank you. Huh? Hi, Nay. Uja guys, uli na day mi. Kalabay mi gari-gari galang-galang. Yeah. Singanda ni sa inyo galang-galang kana bitong nay pagudpud. Just gawa sa eskwelahan. So palit Miss MM. Ako ra may kamawag kaan ni. Tagjis mura ragpad kadako. Parang ka kanda resibo guys kananay lisod mo gibuhatan ning galang-galang. Hi guys, sorry aday mi. Hindi ka dito sa Las Nalidaya. Tagpilawan ako. Huwag nga di ay, muli na may bohol. Hindi. Malagi na dugay-dugay mi kay. Na naman lagi bayar ag kundo. So sige kog ampo nga, malin. For sure, jud nga pa dito sila guys, hindi pa nabasa-basa mabayaran dyan. Diya kay naman lagi komisyon sa Inday naday may komisyon di ay kay kami rin naka kuwag bayar di pa sure nga mapalit paningin siya di ba nang di na ipabalik dya so ampo naman tagtadan nga palitan ginuo ko kay maka di ako ma-stress diya ka nang naay di pwede ko madawat og mi dato sila sa nanay kay kuan ka na naay na pumili diyang media ay sugo hindi ganina nakatawa sining to sugo ra ba ng nanay tapos merkado binagwa na kay ako ng puli yung gud sila nawa ng diyang media so hawa na kaya ako ng puli. So guys, ampo ang tanan na ay hanan lang gisalig sa Ginoo. Daw. Unsay unsay kabubuton sa Ginoo. Ano na ay magwa tala magad sa pagbuot kay di mo ta kabuot sa isang kagustuhan. So
kung unsay magaling gustong Mario gusto na siya magawas na da pa pwede mi di pa mi kakita og 150,000 kanang na ay dito sa spiritual maghuwat kano sa amin taga sa Ginoo. So manaraman to guys, pero wa pa jud nagidil agba aga to among shop nga ibaligja kay sakit pa just kananaan mga di ko kadawat nga baligja to kay sayang. Kada ka pimda nagnahulot na kada ka pimda na gasto guys pagpakuan kay arang mahalag materialis ja. Ang juta pa ja. Mura gud ginagad ko siguro muli gali siya. Dito agyo og mabaligja to. So alam mo jud free nga unta kanang naay maka-provide makakita day ko og kanang naay sa laing pamaagi ja. Magahang plano katong tapang datos abangan sa ibabaw katong to second floor kang naman ko datoy marag apartment style po duha ka kwarto. So kung tatapi ang plano nga pang iprinda ja kaya na pinag-abang habang iprinda ag-abang sa nang kuan ang bayad ato sa ang prindahan. So wala lagi mo dawat. Wala lagi po ko kakitagin sa ang doon ja. Kanang na ay base naman dyan ng limbasag lang ko kuan na ang gampo nga unta mahalin nagkundo kay arong sure jud ko makaham jud kong So og makakuan magali ko si Inda na lang mo prinda sa shop. Ja. Sure man dyan na guys nga makagawa si Mario mabalik man dyan na 150 kay naman sa kwartas Boracay di lang man dyan na basta-basta makuha kay kanang na di man lagi salig na mo. So si Jara man dyan kuananda ng kwartaha man nga kanang na ay nanikamod jud ko nga makapangita ko kuan kanang na ay kwarta ka ilisan naman nung po na guys sinagawa si Mario. Sure man jud kong ilisan kay naman sa kwarta datos Boracay. So mao na nga kanang na ay lisod kanang na ay maka karong panahon na kay arang lisira jud lisod lang ta makahuwam basta ug kang nay kuan kay kanang na ay ang tao lagi galing ng salig tong gijang tenant nga si Jetta Giza sa kanang mga paabangan sa Boracay wa gali ni hatag namo. So mao na lisod ja ako ra badji kanang ma-stress ka ganahina ba kay siyempre ako ganahan na pugkuuguan kanang ay makagawas na kay arong basag ang stress. So di lalim ang gagahang sitwasyon guys kanang nasa spirituhan kay kada simana matuso ko dadton ja kanang naanad si Jang nga magpaluto og kuan magpaluto si Jang og pansit adobo ja gasto man. So dako jud ko gasto kada simana kay ag driver ja sa kalibo pa jud gamong kanang naay gas ug matumid didton ja driver 1,000 ja nang naay pangkaon ja kato pala yung mga grocery nga dad duni ja. So di jud basta-basta mo na nga kanang na ay moingon basi na moingon nga no nga kanang di wa ko da ng kandidara nga 150. So nagud unta to og di pa ka gasto kay among kaon ka ja si Marjorie mo di man pa na grocery pa grocery pa og kuan kanang nay ijang mga kinanglanon ja jang diaper nga mana di dalim ja napami estudyante private si Jumar private na si Jan sa kada test na ibayad marana ng kolehiyo kay tuwa man lagi siya sa private nga eskwela. So asa ka man kung na nga lisod para na mga gusto ko nga unta makagawas na si Jack kay si Jan naman si mag budget sa mga anak. Si Jan ay magkuha na makagawas si Jan. So wala nga naningkamot po ko guys nga makagawas na ganda si Jan kay arong ako makarelax ko gusto kong relax nga kanang naing ba nga wakoy hanaon wakoy kanang naing basta kay gina mo gusto sa jug ko
relax ang kinabuhi kay pwede man jud unta og butananaon ako, pwede man jud ako mag-relax ra og di laman jud ko maluoy nila kay butananaon. Di naman jud ta ko mga problema ja. Saan man jud naa naman di man jud nato lisod po sila talikuran kay basin gabaan putas Ginoo, talikuran na nato nang hinanglan nato. So ana ani kagonta laman sa ko guys. Muhinan ang mga uban nga uy ano nagagonta man kada ana. Pero di man po ko ingana nga tao nga karang nay ang pasagdan kay luoy sa pud sila. Nanglan sa imong tabang sa tabangan ganin nimo nang kanang naay hayop kana pakahat sila ja mana nga ako bisag muna na alaman dyan gikuan para karon guys nga na ako dari ja sila tora dito di man pud sila kuan kaadyo kay si Buboy na timing ang pagngaway klase duhang adlaw ja di pud sila di si Buboy di ang pud lisod kuan katiguang naman ja basta na may itlog na ay mga hotdog at mga dali bitaw lutuon ja na ang mga ref kay may na isda tay kaning manok tay kaning baboy gainan nga pwede ra ni siyang pangprito di sa kamo mga luto-luto nga kuan so madadali din nila og buntag itlog ja pangibil na kwarta if kanang na ay di sila makaapa sa luto pwede ra sila mato sa restaurant ay karinderya dos gawas kay naraman ti mga utan mga tag sa sintag sa ka-order so pwede ra sila mapalit sa basta magdingag laman jud ana nga kanang nay ana na bahin pud kay to si John ja to sila dito basig simba ko bay nga na kog maot kay sila ra lagi ja pero napad mi datoy mga bugutan kadto nga tinan na sila Madam Dolores so pinangga pud sila sa Marjorie dito sa katong Australiano so murag salig ra pud mi sila ra ba kay naman pud mi datoy mga bugutan nga nabili so need jud nga namang mga ridari jud kay timing man jud nga napin ning takes nga buyer nga kuan po nalahan ako nga nahimasin ko nga basin ka na ay kuan ka ng mahalin ja disig pud og kanang di may mga ridari nga di na mo entertain tong buyer kay kami may kuan kami may naka kuan nila nakakita o kami bay ning takes ja og kinsa man gitong makabalik sa sunay komisyon so amo to nga mo is amo po nang giapas kay kanay nasortean man pud guys nga ang buyer kanang kami bitaw mag-i-contact so mo to sa mangyari dari dali minja ag usa taputos ang tuzo nga kanang na ay kita po kong Marcos kay naman dari Janmark so kanang na ay mo to nga basig maingay di ara po ko Cebu mararag natad ning Cebu kay ning Cebu jud no sa tinadlaman de ra man jud noon kadto tubigon kaagi kay isang oras ra Cebu naman mura ra manignatad anja guys kuan maro tayong vlog karon thank you for watching ja see you tomorrow ato sa Bohol muli kami ponpon kananay malayang Ginoo madyo panahon madyo pagtabok na mo ugma bye bye God bless.